Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, ayaw gayod ninyo buhata ang inyong mga tulumanon sa relihiyon aron lamang makita sa mga tao. Kung ingnon ninyo niini pagbuhat, dili kamo makadawat o ganti gikan sa inyong amahan nga tua sa langit. Busa kung mohatag kamo sa taong kabos, ayaw kini ipasigarbo ingon sa gibuhat sa mga hambugiro sulod sa mga sinagoga ug sa kadalanan. Nagbuhat sila niini aron daygon sa mga tao. Apan sultihan ko kamo nga ang naghimo sa ingon gigantihan na. Kung ugaling mutabang ka sa usa ka taong kabos, himua kini sa paagi nga bisan ang imong labing suod nga higala dili masayod niini. Himua kini sa tago ug ang imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago muganti kanimo. O kung magampo ka, ayaw panig-ingon sa mga tigpakaaron ingnon. Gusto silang magtindog nga magampo sulod sa mga sinagoga o diha sa mga iskina sa kadalanan aron makita sila sa mga tao. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Apan kung magampo ka, sulod ngadto sa imong lawak, unya takpi ang pultahan ug pagampo sa imong amahan nga dili makita. Ug gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Ug sa inyong pagpuasa ayaw ipakita nga nagsubo kamo sama sa gibuhat sa mga tigpakaaron ingnon. Nagsuroy-suroy sila nga gutom og panagway aron makita gayod nga nagpuasa sila. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Kung magpuasa ka, panghilamos og panudlay aron walay mahibalo nga nagpuasa ka gawas sa imong amahan nga dili makita. Og gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kaning ganti sa Ginoo mga igsuon mao gini usa sa atong mga panganduyon. Pero matod pa diri sa atong unang pagbasa, duna gid tay angay itanom aron duna sad tay anihon. Itanom nato ba? Mao nang niingon diri, ang nagtanom og daghan muani sad daghan. Ang nagtanom og jutay muani sad og jutay. Nya gihisgutan dinhi kanang pagkamanggihatagon nga ang tao di nga magsigig panghatag daghan siya makuha nga grasya. Unsa may tumong sa Ginoo nga bubuan man siya grasyang daghan aron mosamot gid siya ka manggihatagon. Ngilingya imong tupad ing nadaghan kag gihatagan ron na. Kita ra ba mga daw kayo atong tigomon. Dili na mao'y teknik ha nga tigomon ang pagpanghatag. Ako bitaw, sige kog sulti ninyo dinhi nga palit gid mong slat. Palit yung slat. Nya mas daghan imong palitong slat, mas daghan ang moabot nimong grasya. Mao na ni ang gisultis Ginoo. Palit ka sa kaslat. Unsa may mahitabo? Kana ra sa ibalik sa Ginoo nimo. Karon atong gipadayon ni og baligya ning slat sa Sitio para ni sa atong pagpadayog tukod og balay. Sa atong ginagmayng mga slots, nakatukod na tag
ubay-ubayng balay, gatos na kapin. Karon padayon tagtukod. Kamong nakatampo ani og sa uban pa natong mga slots. Congratulations, mas daghan pa mog madawat. Ngano man tungod kay matod pa dire sa atong ikaduhang o sa atong ebanghelyo, ang nagbuhat sa tago para sa Ginoo, sama aning palit og slat, sama anang pagampo, sama anang pagpuasa, gantihan gyud sa Ginoo. Pasabot kini di ang atong pagpanghatag, kining atong pagbinuotan, wa tay lain nga tumong ang pagdaig sa Ginoo, ang paghatag sa Ginoo og pagdaig og himaya. Nya iya sa nang ibaws ngan hinato. Munang bulahan gyud ang tao nga mahadlokon sa Ginoo. Matod pa sa atong salmo, ug unsa may atong kahadlokan, kanang din ata ka maong manghatag, kanang mahimo natang daw mahadlok unta taana. Pasabot tumano nato ug sundo nato ang pagkamanggihatagon sa Ginoo, kay iya sang tumanon ang iyang pagkamanggihatagon og ganti ngan hinato. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa Dios ang tuburan sa gugma ug sa tanang butang, ug moingon kita, Ginoo, patalinghugi ang among pangamoyo. Ginoo, patalinghugi ang among pangamoyo. Nga ang simbahan matinud-anong mutuman sa iyang tahas ug misyon sa pagbag-o sa ingon ni Kristo sa tataw, masinati sa tanang tao, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pangamoyo. Nga ang mga kaparian ug mga relihiyoso makugihong musangyaw sa ebanghelyo, pinaagi sa ilang masaksihong pagkinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pangamoyo. Nga ang nangulo sa lokal nga katilingban, magmatinud-anon ug magmanggihatagon diha sa ilang paghago aron mabatunan ang hustisya, ang dignidad ug ang kahiusahan sa katawhan nga ilang gipanaarang alagaran, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pangamoyo. Nga ang mga masakiton ug sila nga nabugatan sa ilang pagpuyo, makakaplag sa talagsaong gugma ug pag-atiman sa Dios, pinaagi sa mahigugmaong pag-alagad, pinaagi sa mahigugmaong pagtagad sa ilang mga kabanay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pangamoyo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pangamoyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pangamoyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pangamoyo.